Gisugdan na og tukod sa General Santos City ang labing-unang Regional Technical and Vocational Education and Training Innovation Center nga makatabang sa Filipino workforce ug estudyante sa Region-12. Gipangunahan mismo sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang groundbreaking sa pagatukuron nga labing-unang Regional Technical and Vocational Education and Training Innovation Center nga gihimo sa General Santos National School of Arts and Trades sa General Santos City adlong Biyernes. Tumong sa maong Innovation Center ang musilbi kunong smart warehousing pinaagi sa gingong big data analytics ug cloud computing makadugang matud pa kini sa pagmugna og bag-o ug modernong programa nga makatabang sa abilidad ug kaalam sa mga potential technical workforce sa rehiyon. Gigahinan kini og 140 million pesos nga pondo ug nakatagdang mahuman sunog tuig. Matud sa TESDA ang maong center abli alang sa Filipino workforce ug magtutungha sa rehiyon. To ensure that the entire RTVET ecosystem has the facilities, has the capability to serve the Filipino workforce and make sure that they enter not only the 21st century, but become a lead in innovations, not only in the region, not only nationally, but globally as well.